So mayong hapon mga ma'am sir, karon balikon ako si nanay no. Katong last na og i-upload ma'am sir nga pag nakadumdum mo nga gitagaan ko siyang anak ko 16 pesos. Sa tanan nagpaabot og tabang no. Ma'am sir, salamat kita sa inyong kamaayo ma'am sir no. Tungod sa inyo ma'am sir, napod kay tao nga natabangan no. Ginoon lay bahala sa inyong kamaayo sa atong isig ka tawo ma'am sir. Ug sa katutanan na share no, nag-like. Salamat juga sa inyong sulit na suporta sa tuwa ma'am sir. Kaya kung dili tungod ninyo, wala po ko sa akong gibarugan garon. So wala pa nakapalo na ma'am sir no, please follow ma'am sir. So karon mga ma'am sir, ako sa nagtuon kong isa ka pamilya nga naghatag sa kong kwarta na 16 pesos. Kana? Nay! Kadumdum pa ka na ko. Ha? So kumusta naman ka diri anay? Mao ra gyapon. Tama nang imong anak. Katong babae. To sa kuwan. Kay ila isa. So nakadumdum mo ani ma'am sir, mo ni akong gipangayuan si nanay og kuan ni pagkaon ba niya gitagaan ko siyang anak ko 16 pesos. So, oy, tay, kani kinsa man nay? Ay, Kana sita kana. kana? Oh. Ako manang bana si. Oh, imong bana ali sa tay. Oh, bana na ako. Unsa may paginabuhi inyo diri atay? Ha? Aw silig. Mo ni imong ibaligya nay. Kani Tag-benching ko na. pila man ni tag-benching to? Benching ko ang bug. Aw tag-benching ko ang bugkot. So ang imong paninabuhi kay mga kalwa. Kalwa ra. Ay katong yung sandig pila ray halin atong yung sandig kay 50 pesos. Aw sigatos ko. Aw. Dang salamat sa inyong gatos sa ako at kongrasya na sa ako. Mo na giingon ay nga ang maayong tao nay tagaan balikan din sa Ginoo ang hatag og grasya. Kung unsa imong gihatag nay times 10 times 20 pa ang balik sa mo ha. No, di ba? Basta maayo tang tao na giingon nay nga kita tanan nagpuyo des kalibutan. So pagka maayo gyud ang tao, di ba? Oo. Kaya ang tinuod nga dato nay katong maayo pa sa pagtan-aw sa kahitasan, di ba? Muna tinuod ng kwartahan ay nagdirita nagpuyo sa ibabaw sa kalibutan. Kay kanang kwarta bahandi din sa ibabaw sa kalibutan ay umawala ka, mawata ni kalibutan na dili na to na madala. O dili long sa imong kamakayo, di na madali mo. Mabilin ra man na nimo long. Muna giingon ay bahalag pobre ta basta maayo tang tao. Uda-utan pa long, di nga na ba di ay? Umaw gyud. So karon ay muna giingon ako nay nga sa akong pagbalik diri anay, ug unsay inyong gihatag sa butan. Napoy ibalik. So napoy ihatag sa inyo na ha. Ako sang paon na ha. Sige, dili ra ni. Pwede dito ara tanay. Dito sa inyo balay. Gabay ba dito uban? Ali. Ali tay. Ala yan. Oh, tawa na rin ilang balay mga ma'am sir. Gabi kay kung gamay. Ay sanay ako sang paon akong ipaabot sa inyo na ha. Sige, sige. Naro akong ipaabot sa inyo na oh. Karon na kaya na problema ba magbugas? Kaya na gyud mo maproblema bugas. Ali na natas gawas nay. Ha? Mo nay gingon nay pasalamat ug tas Ginoo kanunay ha. Oh. Sa inyong kamayon na inaadyoy balik sa plate sa Ginoo ha. Ha? Okay, kahoy na Ginoo tay. Salamat ang itas Ginoo kanunay ha. Dito, di mo ko permanenting anak doon. Walabay ra man. Malabay ra man kita tananay aning kalibutan mo nay gingunay magpakabili dito mayong tao ha. Dito. Unay, napanay. Di na jud ka mo problema bugas ha. Ako, dito ibali na. Ang grasya na maabot na mo. Wa jud ka balunay nga karong adlaw. Dito. Kanay moabot sa mga grasya. Ana Makabangan pagyapon ko doon. So, ang una na to pasalamatan ay ang Ginoo gid ha. Kahit anong grasya na atong nadawat kaning ibabaw sa kalibutan ay gikan na sa kahitasan, di ba tay? Oo, gikan. Oo. Gikan na sa kahitasan ay kay mo nagingon ay kung mag-ampo gay ka nang nadala sa pagpaningkamot. Dito doon. Hindi grasya na mo sa kuwan. Tulog doon. O, wadong, kung dautan ka, walay dahil mo po anini, maluwi sa ino. Kung dinausan, galing ka. Maayo ko daw. O, natapatay mga grocery na yan ay, kanina ay mga nanadri at nanay. Dilata. Ado, salamat ko doon. Kasi makaingon ka na mo doon na kanina, pobre na. Hindi niyo makahatag grasya sa Ginoo. Tagaan niya ko ni. Maili panlawas.
Hindi mo tagaog ng sakit, kalingok patadong. Anak, di pinaka-importante na niya. Ako rin, usay doon, kinuwang-iwang doon kay, magpapalikpi, trabaho doon. Kay kami, Sumoro dyan na inyong paginabuhi, dyan na Tinuro, yun. Inya karoon na mo, lanukan pang bugas, anak, kasaywa mo ikan on. Mo tayo. Oh, mo. Pila. Una pa nay, kaninay unay, kani mga dilatan ita nanay ha. Dili na ko dibutan ka nanay. Dili na kay, Nanay, dili na jud ka mapas mo na ha. di na kay salamat na doon ha. Mo nay gingon nay, ug unsa imong gihatag sa ato bisik ka tawo nay, dubli, triple, 4 times 10 ang balik sa imo ha. O mo nay, ilang na. Doon, wag ka mo sa tuig dog. Antag bugas sa katuig. Okay sa katuig. Pila ba day mo kubok diri anay ni kuya? Kadog, ang bata ang kita ng bata. Oh, kato naghatag sa kuwag 16. Basig. Ha? Ayaw gid ko. Unsa day? Mahal di ano dun kay saon na kung kapobre na gid dong. Sige lang nay, ang kapobre na to nay, ang puro na to mas kinuutan na. Kaya ang Ginoo may nakabalo. Ha? Nay, so karon nay dili na ko magdugay ha. O nga tay, kamo na lang plaster diri atay kay biyahe pa man nay. Ako gid do. Pauli na pud. Pauli na ko do. Oo. Kay layo pa man to. Oo. Sige tay, kamo na lang bahala plaster taya. Basta moro na taya, may kamot ng tao, gampo ng katurmintes kay ka na. Dito do. Nay, moro to na ya. Sige nay. Di na ko magdugay na ya. Sige. Salamat. Sige tay, adto sa ko tay. Sige.